Run me like a Hellcat. First step. Makita na ito na daw. Sila silaw? Nga. Hindi mo kita sila silaw? Oh? Wala. Down. Wow. Nulog. No, siya ako joke wa. Yun. Putang ina no. Tapos ito mga boys. Gas seal. Spring. Kita hindi. Makita ko hindi. Kita. Hindi ko.
오케이. 오케이, 가요.
sir. Subscribe. Rub me like a Hellcat.